Ya hello. Nya karon ako na lang gyapon gisumpay ang pizza 4 kay tama gyapon nag-request og pizza 4. Ah, Pebrero 4, so akong gibuhatan gyapon ang lyrics. Inatudugayon kay hapit naman gud niya may na maka-practice mo. Ang lyrics, daygo ng Dios nga akong manluluwas. So ako din gibuhatan nya mintras presko pa kayo ato din i-record nya practice mo, practice ta. Okay na kayo. So ayan sa ako ko kalimot ha. Okay, minaw sa ta. Inay man. Kapakosgan. Okay, natin ito. Daygo ng Diyos na akong manluluwas. Ibalik. Daygo ng Diyos na akong manluluwas. Okay, kamu lang. And okay, very good. Ayun mo. Basa, last. Okay niya. Verso na ta. Ang pagi sa Dios dili masayo. Ang saad sa Ginoo gisulayan sa kalayo. Siya usa kataming sa tanan nga nagadangop kaniya. Daygo ng Diyos na akong manluluwas. Mabuhi ang Ginoo ug daygon ang akong bato. Ibabawon ta sa Dios nga akong manluluwas. Usay sangyaw ko ikaw o Ginoo diha sa kanasuran. O gawiton ko ang pagdaig sa imong ngalan. Chorus. Daygo ng Diyos na akong manluluwas. Verse 3. Ikaw nga naghatag sa dagkong mga kadahugan sa imong hari, ug nagmaluluyon ka sa imong gidihugan. Kang David ug sa iyang kaliwat sa kahangturan. Daygo ng Diyos na akong manluluwas. Okay? Sayo na kayo. Mora tayo dagan. Mora tayo dagan sa iyang verso. Example na katong Primero 1. Ang pagi sa Dios dili masayo. Mora gyud. Ang saad sa Ginoo gisulayan sa kalayo. Siya usa kataming sa tanan nga nagadang
to siya dagan sa berso. Nya ang chord ito mao ni siya. Ang chorus gikan gyapon ta sa D. Nya mo D7 ta. Nya sorry ta. G. Daigo ng Diyos. F sharp minor. Nya la eagle minor. Nya A. Man lo G. Lo. Nya D. Okay? So mo to. Gikan ka sa D. D7. Nya G. Nya F sharp minor. Nya eagle minor. Nya A. Nya G, nya D. Okay? Nya ang berso, mao ni siya D. D man to ang last, D. Ang pagdi sa Dios dili masa G. Nya A. Ang sad sa Ginoo gisulayan sa kaladi. B minor. Siya usa ka taming sa tanan eagle minor. Nya A. Nga nagadang mo ka di niya. Nya balik usad. So ako may i-flash ang chord, ang response ug ang iyang berso. So sundalan ninyo. So nya mao to. Kung inyo tong pamuban, kung atong pamuban, ako lang i-flash ang kanang yang transpose ha. Kung panitan, taasan na mo sa D. Panitan, babae ang mo kanta. Taasan siya sa D. So, akong i-C. So, ako lang yapong i-pose ang C. Yeah. Maoram yapon. Pamubaan naman to nimo ang yang tono. So, gikan sa D. Gikan sa D. Mas C na siya. Maoram yapon. C. Nya C7. Nya F. Nya eagle minor. Nya D minor. Nya G, nya F, nya C. C. Okay? Iabag na gamay. Pero C, ito siya. Nya paghuman, ang iyang berso, arin sa mo magsugod sa C. Nya mo F. Nya mo G. Nya balik ka sa C. Nya A minor. Nya D minor, nya G, nya C, nya C7, nya chorus asad, nya mao to. Nanamoy transpose ang katong original pang lalaki nya ang katong C pang babae. Nya nata magdugay, daghang salamat. Sa sunod na sa akong upload murag pizza 5 na sa ako lang sunuron. Nya daghang salamat. Nya ay kalimot pag-subscribe. Nya ang katong bell i-set sa all kay para inig-upload nako na ada yan. Di na mo musik pangita. Ditso na sa inyong notification. Inyo lang to i-click inyong bell, inig-open niyo sa YouTube. I-click lang tong bell. Nakita na tong akong gi-upload. Inyo na timan-an. Okay? Daghang salamat. Bye-bye.